karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Wa na si daddy ug si mami na naitirang. Ay, sagdi lang godong. Ni apa man gihapon ko. Di taman kapasagdan ba? Og mamaoli raman to silang duha. Si daddy gani ni mo dong. Magkagawas raman po to sa ospital. Naayo naman siya siyang hilanat. Si Mami Laura. Dili na gusto mo pa uli din eh. Oh, ha? Uy, ngano God? Dili na siya pwedeng makatunob din sa yuta. Ngano man lagi dong Francel? Ang nahimo naman siyang Serena. Unsa? Si Inday Laura? Nahimong si Rina? Ikaw gyudong nangumidya kag gyud nako ha. Kumidya. Naghilakon kumidya. O kamo kumidya na naitirang. Tinuod ang imong gisulti dong. Si Daddy James ang nag-ingon ako. Nga, tuwa si mami sa dagat. Nahimo siyang Serena. Ug magpalayo siya namo. Aron, dili nami masamok. Maudi ay nga dito nakit inirike si Dong James sa daplin sa dagat. Og pertig yung huboga. Og katong nakit ani Do Ricky nga batang babae nga nihatag niyag mga isda. Pasin og amiga to ni mami mo Laura. Ay, ngayon kag suholdo. Ha? Kamay lang na iwas sa'yo, uy. Gamay. Natanggong-tanggong dito sa ospital na uy. Wako ka pangwarta. Gamay Luloy lang. Kayo, wa nilong agos nanay. Ay, gamay lang. Oo. Sige. Do, Ricky, do. Oo. Dili day kakatabang silingan, do. Ngayon gid kag suholdo. Katabang, uy. Nga daw tang dili, good. Sige. Adto na ka. Ha? Siya na ka. Ako'y madto. O ikaw, Oo. Si Piata ako ni ay. Adto na ko. bata pa kang nayabag dong da. Bata pa kang nayabag. Agi, adto na lang ko, uy. Lakaw, sige magag... Oh. Di ala Ricky naladong. Yeah. Ako nalay hatag nimo. Ay, Ini. ay. Ako ra ba tayo Ricky. kasugo Noy. nimo nga Ricky. magapong Noy. kauna dito sa ospital. Tanaw kas pa ang irang. Ah! Bata pa ka do. Ibog ta ng paa. Ati, anak. Dong. Oy, ay. Di ay para palit og bugas dong. Oh. Ikaw. Ginagmayay lang tada. Okay. Okay na lang yun sa kagatos. Ay. Nindote niya. Hoy, Ricky. May lang, noy. Sige tanaw dughang irang. Wow, uy! Mangga. Nang, salamat din lang ha. Gino! Ato na lang ko, iniwasay. Bye-bye! Lakaw! Sirit naglakaw ay. Nagkadawat ang sagatos. Ngisi-ngisi pa. Gino! Oy, Ricky! Sikay tanas dughang irang do! Balik dili do! Iuli nang dairang nang sagatos do! Sabar na diya, wasay, oy. Singgit-singgit ka man ko diha. Ha? Halala ng naong mo. Hal-hal. Hala-hala ko. Munig hal-hal ni. Ganong hal-hal man eh. Ha? Ganong hal-hal man. Oy! Kapahimos ka no, kadaghan sa kong naong. Sa akong pagkalalaki, naghal-hal na noon ko. Hilom, ay. Gino! Hilom lagi. Ah. Dali lang siya. Dali. Ay, saday. Muhala ko dahil. Katulo lang. Hala. Okay na to. Ano, asa man ta? Dali na ba? Kwarto ta. Magbugno taday. Maghimatag ito'y dairang. Kalamiana dairang na. Ikaw Ay, na. Aray! Managpa man ka na ako, tingog-tingog, ay! Ay, wa ramang gyoy laing na as imong hunahon na wasay. Kana ramang yung kabastos. Oh! Bastos di ay na! Bastos di na! Magbugno ta! Maghimutag itoy! Tanawa na. Hoy. O di ka gusto maghimutag itoy! Paminaw, Ikaw pa hoy, ni hoy. akong itoy! Ay! Hello man ang kasaba sa imong bakbak. Ay. Nipahuway si Dong James sa ilang kwarto ni Inday Laura. Da. Gikan pa taon tong ospital. Tingalig matugaw. Na di man na mabadlong kaya di mamutingog! Ay! Gino! Ani. Dairang, sama ka? Mahimog kag itoy o muhikap kag itoy?
Sa may panasultihan ta. Ang kuan. Oy, seryoso naong ni daerang, oy. Naong ni day, naong ni. Sige, padayon. Sige, kay maminaw ko. Si Daddy James. Human nga, nikis akong agtang. Nisudin sa kwarto. Huwag nagtuang luha. Unsa mo kaya mong buhaton? Ano mabalik na mo siya Laura? Bahalag usa siya ka si Rina. Basta, nalang siya sa mong doon ni Daddy James. Ansa! Unsa itong gisulti ni mo daerang? Mukalma lang ko day, ha? Balik ka, day. Balik ka. Unsa itong gisulti ni mo, day? Matot ko nga si Inday Laura. Nahimo ko ng sirina. Di ko mo to, ana, day. Di ko mo to, ana. Si Laura, nahimong si Rina. Tinood ka, daerang? Tinood ba, day? Tubag! Tubag ako, daerang. Tubag, day. Saman, tubag! Ay, kahanggawa, gad di mo wasay, oy. Ay, Di man ikaw. tagasulti ni mong tarang. Nagtinarong man ko, day. Tinood ba? Tubag! Ay, o lagi. Ay, kung singgit, ha? Ay, mga dahing goal kay Dong James. Gahubog-hubog. Apil ko kung kahubog. Unya. Dili nila kwaon dairang. Ay, unsagoy ko haon. Sinday Laura ba? Ilang kwaon sa dagat ba? Ay, maobit taon tay ila plano. Apan di man musugot si Inday Laura nga mubalik din is mama. Di na mo balik Sinday Laura dinis mama. Nga no maghagino! Gino! Hinang, ay! Ikaw no. Ay. Gaduda ko wasay. Nga gihuna-huna ni Inday Laura nga kung mubalik pa siya din is mama ug mopadool sa iyang pamilya. Masamok ang iyang pamilya Oy. ug maapil ang mga tao dining dapita. Ay, hala! 17 hala. Ay, kinsa man si kisulti ni mga daerang. Nga, maon na. Hala. Di ko magtubag. Ay, Kinsa kisulti ni mo? si Dong Francel. Lagi. Sige, bagol-bol di ay. Hibaw kong gipanggusla na mo. Oy, baboy. Ikaw baboya ka. Ay, ikaw, bangis mo kakiat yung baboya ka. Dili ka kasi Noel Rabi. Ay! Oy, gigotom na mo mga baboya mo. Lawagan na mo, ha? Ay, kiat. Kiatag naong ni baboya. Ikaw ba, mura kang si Noel Rabi. Kiat yung baboya ka. Oy, nala. Okay, habhab. Yeah, yun na pa. Unsa man ang nas ubos? Kaya nas ubos nga bahin. Itom nga bag. Nasagol sa hugos mga baboy. Oy! Hala! Mga hala! Kuyaw na di ay. Iitsa na mga baboy ron. Bag na! Ay! Mga bag na! Binag na! May pagdagkuhan ninyo! May pagbinaril ninyo itsan! Ay! Mulusos baril sa inyo! Ang baril mulusos yung sampot! Kumaw na! Sunod kabinit na eh! Itsan ha mga baboy ha! Ay! Yun na pa! Dulong ginin ako be! Hinay lang ko ha kay dulhugon na ba? Basa na pagkiagyanan! Masagirit ko paingon lunangan sa hugas baboy! Padulaan ako be! Mura na kayo mungaw mo kini bag nga itom! Gino! Husto! Mo nang bagang ang akong gilab ni gikan ni Lucio! Mo na Gino sa Gino ano? Ay, doon lang ko sa bag. Ay, madakinas man ko! Gino! Aga na dakinas ko! Naumod ko! Naumod ko ang akong naong sa hugas baboy. Naumod ko. Kadaghan ni hugaw baboy niya sa akong nao. Giguto manoon ko. Kalanong kini. Ay, kabuto na kong bag, be. Ay, si Wasay kato ko nakitaan nga naglaog sa mga baboy. Kalit mang nawa.
Sirado ang ilang gate. Kahabog na ba sa gate? Hosto. Ari ko sa paril agi. Diri sa may sakaong bahin. Kinahanglan nga magkasulti kami si Wasay. Ala, nahilamos na kahilamos ako. Hanggawa, oy! Oy! Noel Rabe! Gigi Panya! Jeremy Panya o Christine Minyosa! Dali mo, Joel Kahigas! Make-upi ko ninyo do! Oy, mga clan, magkabuwasay diha! Ala! Ay, nagkapahinamos ako eh! Pahamuti ko ninyo, nalimaho na ko! Pwe! Bisit! Bisit ni Mbaga! Ay, kinimbaga man ba? Muna hinungdan na omod ka tulungan sa hugaws, baboy. Mapagkaomod ako pagkadoos hugaws, baboy kung na gigoto manong kong maya. Ay, gina! Ay, kang losyo gini. Ablihan ko ganini, be. Kung sa isod, ini. Ablihan ko ni. Wasay! Oy! Ayaw nag-ablihi! Oy! Siyala! Ika ni Los! Ni Akay! Ikaw ginilos! Ha? Los! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!